Thank you. Yes, thank you. Thank you, friends. Thank you very much. Thank you. Alright, sa alas 9:05 na, Enero 29, 2021. Wala ta kagabi kay hinay ang internet sa Parasat HD na putol. Gitiksan ko ganyan ang buntag, nga nian nila diri ang ako internet. Gipaasa lang ko mga chustimel, mga bagagleps. Maginautan ako nga karon, tuloy-tuloy na di maputol ang atong internet karon. Kumusta mo tanan? Kumusta? Tubagsad mo, please lang maluoy mo ako ra isa diri. Ano na po ng inyong ayan, Tita B, in the place to be, guwapa ko niligwata ko, B, para sa lang edisyon sa atong Mayong Gabi, Tita B. Ako mga kauban diri sa sulod, mga bata, busa di ta pwede mag-topic og sexual organ. Alas 9:06 sa atong oras. Baluban sa tayo sa ka-oras para natin pagkaisgutan. O siyempre nakita naman ninyo siguro sa screen. But before nato sugdan niyang tanan, siyempre magpasalamat sa itong mga sponsor. Sosyal. Ako sponsor. O siyempre brand ambassador man tani. Dagang salamat siyempre sa ever since mula noon hanggang ngayon ang Uy Masoy. Maker sa Fighter 1, Fighter 50, Red Falcon Mallorca, og Red Lion Shoktong og atangin ninyo ang ilang mga dugang pa nga mga ilimnon. Drunk barista mo yung paborito. Pata na pag yung mga kaming atangin ninyo na hello ko diha kay Sir Jojo Uy. Kung naman galing nagtanaw sa taga-Fighter 1, taga-Uy Masoy, hello sa iyong tanan, salamat. And of course also, ang Mayong Gabi Tita B is brought to us by Rescue Ethyl Alcohol. Permintin lang kita, burag part na gini, normal lang ni sa tong live nga. Di lang kulon atong dalon, di lang pamot atong dalon, magdala kita perminti og alcohol. Og alcohol, mga itong istoryahan, kabalo na mo, Rescue Alcohol, 70% solution. Again, Rescue Alcohol, dagang salamat. O syempre, ang atong mga food supplement, sa panahon karon para depensa ta sa mga COVID, syempre, magdepensa ta, laklak ta, dagang vitamin C. Kaya pagyapoy vaccine karon, pagyapoy tambal, kumato mo sa isolation, vitamin C, diri na mo sa pinaka-power ang Cherry C. Food supplement capsule, ang Cherry C with vitamin C plus zinc, sa kamo with kamo extract mo na pinaka-powerful ang kamo extract. Di lang ila-ila, di lang inyo-inyo, kundi kamo. I-search galing ninyo na sa kuan, i-search ninyo na sa internet kung saka powerful ng kamo extract. Ay, perti kayo. Mo na pinaka-highest nga na source sa vitamin C. Og, of course, para sa mga tiyoy nga di na mo bayang magiliw, Bira Max Capsule, Max Gahi, Mas Lami. FDA approved, purely herbal kita, so no side effects, guwapo kayo, aperti kayo. Pwede pa mapanihapon, pwede pag midnight snack, pag buntag, ay perti pa. Gahi paghihapon. Bira Max Capsule, available na sa tanan mga Save All Pharmacy, sa Oro Parmasya o sa Parmasya Oro. Nadia tanan available ang Bira Max Capsule. O siyempre, dengan salamat po sa Sabroso Chocolate, ang pinakanindo at pinakalaming at tabliya karon para sa katong mahilig kong mga sikwate, magchampurado, lamig kayo siya nga drink, Sabroso Chocolate, Camigan's Finest Chocolate, Sabroso. O siyempre, ang atong gasolina, Blue Energy. Uy, ugma, sa Blue Energy, ugma sa hapon, manghatan na po tag 10,000 pesos. Ibang klase talaga ang Blue Energy. O syempre, ang akong powerful kayo nga setup, powerful kayo nga computer. Pero mo lagi, bisa ko sa ka-powerful, kung hinang internet, mo gihapon. Pero akong computer, gwapo na kayo, duha ka screen, gwapo kayo akong specs, nindot kayo, high-end kayo akong computer. Dagang salamat sa pagrekomenda kanako o ganggahatag yun o suporta sa akong computer na mga quandary setup. Tak-tak computer vendor.
Ang Taktak Computer Vendor, Nadia sa may JR Borja extension. Pwede po ninyo i-download ang ilang app nga Taktak Computer Vendor para pwede mo dito na mo mag-shopping. I-download lang ninyo na. O again, na sila sa JR Borja extension. Ang pangalan po nito, Juan PC. Mas nailado sila sa Taktak Computer Vendor. I-search ninyo sa Facebook ang ilang fan page Taktak Computer Vendor. O siyempre, kung labada ato istoryahan, barato ra kaayo diri sa Cagayan de Oro, Dirtbag, ha? Napo sila application gyapon, i-swipe ra nimo Dirtbag, DIRTBAG Dirtbag. Okay? O ang pinakabago na kong endorsement, ang The Colon King. Hala ka. Kunay Hilas King napoy The Colon King. The Colon King. Nindot yan siya sa kailim nun kung asa mo cleanse, mo hinlo sa inyong mga tinai diya, sa inyong liver, sa inyong mga colon. Guwapo kayo. Imnon nimo sa buntag, boom! Nagi kay sakto nga cleansing para healthy ka. The Colon King. Thank you very much. Okay, natay kuan karon ang atong poll question. Maliban sa atong question of the day, ang atong poll question of the day, kung na kay gusto ma-COVID, kung na lang, just in case lang, kung na may gusto ma-COVID, kinsa man? A, mga taong manhid. B, mga taong pa-fall. C, mga taong di gapatak pero kusog mukaon og pulutan. Or number 4, mga taong nga bating naong pero hitsuraan og uya. Medyo bitter ka di nga sign. Shoutout sa Talabilo ko diya sa mga first honor diri. Hello ko kang Henry Mao. Ang perminti ng ang akong dating silingan sa Balulang na nakaroon sa Makati, si Jennifer Tubaon, nga dalaga paghihapon. Regards daw si Boy Negro. Gimingaw na daw sa imo ta. And also kay Hilwa from Kuwait, hello sa Intalandia, Mark RJ Rauto, daghang salamat akong gi-review ang ako mga followers sa Bitok University. Daghang kita mga followers nga nagtanaw sa Cebu City. Hello sa sa Sugbo, salamat kayo. O sa tanan mga taga Davao City, mga taga Jensan, hello sa tanan mga taga Bukidnon, thank you. O sa daghang kita sa Middle East na mga followers, thank you. Salamat, I love you all. Perti kay mo ba? And also Mark RJ Rauto sa Gusa. Si Feng, watching from Iligan City. Hello mga taga-Iligan. Si Love Kayabya, Magdadaro ay di biro maghapon na kayo ko. Lawrence Mabunay. Si Gakos Arlene, pasok ko sa akong ex-tita B, gimingaw na ko niya, ma-COVID unta siya, mao ka. And also, Jennifer, insang shout out ko burn sa Aho, mga kaibigan diri sila Auntie Emmy, Sanan at si Ara. Hello sa Nadia sa Makati. And also Kabig Kiss sa Maramag Bukidnon, James Monteron Lubiranes. Next week mo balik ko sa Maramag. Kaya akong laago ng ilang pinakahinlo nga public market na pwede ka matulog, ko. Hello sa Intalandia. JJ Sevilla nag-send og 50 stars. Thank you. Bisag wa ko nangayo pero nanghata ko malo emotional masadani oy. Thank you. Don Oribok, hello sa tanan. Janice, Basha Barrientos from Kuwait. Okay, og si Sasa. Na sila diri karon sa balay Sasa, sa unsa man. Si Sasa nga gwapo, nga gwapa. Hello, good evening, watching from Nazareth MCP Health Center. Uy, malo daing buna, hello. Okay, thank you. Mamaya na po na unya na itong mga shoutout. Ang atong hot topic for tonight, for the next 1 hour, ang dili nimo masabtan nga batasan o binuhatan sa imong uyab. Pero despite sa nga love gyapon nimo siya. Namang gimay nga na, there's no such thing as a perfect or perfecto nga. Diyan giuhaw sa ko, diyan giuhaw ko, kadjut lang. Hala, ay bibiron, sumani. Dapat gadidi din ako nga bata.
Nga kung bata na ko diri nga kuha naman grade 2 naman eh. Give me a cold water, B. Give me cold water. Please. Give me cold water. And my tambal. Okay, again. Sugdan na nato ni tubag na mo. Ang dili nimo masabtan nga batasan or binuhatan sa imong uyab. Batasan, pwede po binuhatan na sa mga ginabuhat na magkayong ka nga. Di ka ni masabtan niya kung biochem sa Shokomber. Ano niya kung ingani. But despite sa mga ingana, you know, pagyapon ni mo siya. Larga. Ato lang chikahan, be. Dali rito ba? Gilo sa mga taga Malay-Balay, Mark Andy Alar. Sige, larga. Mayra Grace Longkanya, kaso, hello sa intanan. I-share ninyo ang mga dili nimo masabtan nga batasan o binuhatan sa imong uyab. Sa imong partner, sa imong kalib-in, sa imong bana, sa imong asawa. Ang dili nimo masabtan nga batasan binuhatan. Pero despite dugang di ka kasabot, in fairness, burag, lagyapon ni mo siya. Oh my gosh, so lagayo. Terno gina kung kuano. Pink kayo. Larga. Sige. Tubag na, dali. YouTube guys, og akong kuan. Mayra, kanang maglaagta sa silingan, nya manawag kung dugay ka makatubag, muingon dayon og saman, diya naka magpuyo. Tapos kuan pag inanan, nananghid pag yung ka, no? Maglibog ito ka na usahin mo mga partner kay kung mananghid ka, ako di ka mananghid, masuko. Pero kung mananghid ka, di po katugtan. Malibog kayo mo ha, may kasabot ninyo. Sa manggidlab. So yun, samo kayo ka na ba? Pag ano na ba, ano naglagman ka? Ano ka mananghid? Sunod, ako man ay problema sa ako ba? Ako na nga mananghid ka? Parang galit na galit eh. Ako nga mananghid, dili kay kuan. Siyempre, may nga, pasaylo ako lang, kukuhan mo na. Di sa sunod, gusto na ka mo, uban, di nananghid na kakaroon. Di po katugtan. Pag-ilo, pagpuyo diya. So, sa mangyon, mananghid o dili mananghid, pasabtan ako ninyo, ha? Tapos, pag usay, nananghid na, okay na. Na, nagkasinabot na, ngay nga na ang buhaton. Hala, pag, giignan mo nga, asa naman ka pa mga muli? Sa mandiyan na ka matulog. Nananghid bitaw ko na. Pagkaroon, mag-ana-ana ka. So, may nabot na ko siya mo diya. Ay! Labad sa ulo. Kanang si Maris Ras, kanang sa puton niya maanginta, way apil, amojud, apil tagbanghag. Kanang sa puton niya maangintag, way apil, amo. Naingana. Ang iyang kasapot, madala sa balay, tapos ang ending, maapil ka, madamay ka sa iyang kasapot, sa iyang kalagot, or nasa kalagutan sa kuan, madamay ka, o mo na ang ending, nga ang resulta. Kanang partner ni mo sa nakusog kaayo maning ka, ay, makasakit sa dugan, pag salain makatubang, okay man mo istorya. Nabitaw nga ng mga tao nung anong isog kay ba, tapos kanang paglagot kayo, kanang mugawas ang pagkamarka demonyo. Tapos pag humanda yun, pero okay naman siguro kung pag human og banghag, mga yung sorry, tapos pag human og sorry, ratatawi na yun. May nalang bastuson kapag human. Ang problema, nagyaw-yaw pa, ang ending mo, pag yung kabastusa, saan naman lang ni, oy, bastusa ko diribi, please lang. Si Marian, dili mananghid, oy. Correct. Di na siya mananghid. Kaya mo mananghid. Di mananghid, awayon. Pag mananghid, dili tugtan. Di na lang mananghid. Nahoy kaila. Cool ba kayo? Naiuban ni nga na ang partner. Pag dili ubanon sa lakaw,
awayon ka, sige kag teksan. Awayon ka na. Kadugay ba? Pasikuan ka, nag-usap pa ka diya. Kalangay ba ni mo diya? Ano ba? Dagan kay pangutana, kadugay ba? Nag-usap pa ka diya. So, usap mo kadugay mo oras diya. Pasig ka na ka, diya lang ka magpuyo. Ana na yung ana. So, para walay gubot, giuban. Gipauban dito sa maong kuan. Para may bawaan kung unsa gimitingan. Pag-abo po dito sa gimitingan, pag-uban, may ka po nga, bausa mo ko diri. Uban mo ko diri. Mubitong giuban ka para makabalo ka sa among gipang istoryahan. Para makabalo ka sa akong gipang sudlan. Para makabalo ka kung nagnegosyo mo ko sa diri. Para ako pakita sa imo nga wala ko hilain. Labong bitaw ko ni takauban nun, magyaw-yaw ka. Karoon uban nun taka, magyaw-yaw kaya po nga. Asa lamang ka ibutang. Again, ang atong question. Ang dili nimo masabtan nga batasan o binuhatan sa imong uyab. O atong poll question of the day, kung mga nagtanaw diya, basi pa mo nakatubag, kung na kay gusto ma-COVID, kinsa man, A, mga taong manhid, B, mga taong pa-fall, C, mga taong di gapatak pero kusong mukhaon og pulutan, or D, mga taong nga batig nawong pero itsuraan og uyab. Mato pa nila magdadaro, kanang partner nimo na sigirag atubang sa ML, puna ni magdayon ni sila ni Laila. Nabitaw ba na makita na ko no, na-addict na sa mga, di lang sa ML, sa uban pang mga online games. Ako okay ra po ko ana, pero pangayog yun mo gahin yun mo oral. Like for example, kung in a day, pwede po nga, nganing oras sa ML ko, ayaw ko tanduga, pero nagi-oras nga mo giniya akong panahon sa akong partner. Or in a day, sige, Sabado morning, ML ko, ikaw po partner, sabta mo sa sige diya ka, basta kay nagyug ko'y panahon nga, ako lang yug ka. Akin ka. Di na lang pwede everyday. For example, ikaw po lucky, for example, gusto ka nga magdula ka alas 9. So, kung alas 9 to alas 10, ilimit mo ko ngayon nga alas 10 ako isa ka oras lang, one time lang. Pag wala rin alas 10, o wala na, dito na ko sa iya focus. Kaya di man po pwede po good nga, perminti lang po ikaw, o langging, o naninaw ka karon. Di po pwede nga imo ra po tanan, wala na po kuan, wala na po kanang panahon sa mga kuan. Kaya naman gini mga panahon, kaya nang uban ba, hiling mag-biking. Tadi magagana mag-biking, initan ka, sige, tagay siya biking. Tagay siya panahon mag-biking. Basta kay after na yung biking, nagin mo'y panahon nga kamo. Ano ba? Panahon na time ta ay ra pud palabi pud pagkuan gusto pud nimo imo lang pud tanan oras imuha dili po na pwede kaya naman tay mga kaugalingong mga kinabuhi sab sagdi siya kung for example na siya mga kauban si mga barkada sagdi basta kay namoy sabot nga paginganing oras sa paginganing adlaw ako ka pagingani ako ka ana dapat na may anang mga kasabutan dili pwede lang nga kuan ganagana or unsa ba. So, bahin-bahin. Okay? May nang magklaro. Ana siya magluto daw siya dayon nagulata ka. Ang ending kay wala day siya nagluto kay daghan daw sudan. Way klaro. Basin practical lang siya. Practical. Ano magluto mo nga daghan malituod ko andiri? Si JR, mananghid lagi pero di day mao ang gituan. Pwede. Sunod, ana siya, magluto daw siya dayon nagula. Okay, mo na ba ni? Tof Andri Gaujang, kanang mag-react kag heart sa imong friend sa FB, masuko dayon kana Tita Bern. Basig halata ra po kay ka, kay halos imong gi-heart, katura pong gatupis. Puros sa po chicks, guwapa. Tagaanta mong tip, kamo ba? Siyempre, lami magina mo heart-heart anang mga kana medyo crush nimo, ana medyo sexy. Pero ang style nimo ayaw pud kayo halata nga usara pud ka tawo imong gilike. I-like tanan. Na kay ka amigo i-like ana. Ayaw pud pila nga puro babae halata ra pud kay ka. Ang imong buhaton i-like tanan. Lucky like, oy kani like. Oy nara siya like. Si bali sa imong amigo duha ang sa pikas 20 ana. Kana magyuban mag-like halata ra pud kayo tanan ra gatupis. Tanan ra mga buak og dughan, mga gamini skirt, masyadong halata, dili ka expert mode. Ang imo style diha, like ka tanan.
lalaki nga friend like, na sige post like, ana, para laras. Dili kay masyadong halata ra kayo kung puro ra chicks imong gikuan, di ba? Ay pag masyadong lousy ka man doy. Kanang partner nimo uli balay paluya-luya unya dito sa Kauban sus murag giatay. Sa to ka dyan takandong nag-overtime sa Carwheel Construction. Ayaw na og uli ha. Nabito yung ana. Tama. Gusto ko yan. Gwapo na point yan. Usay man god, kung nakasabalay, kung nag-uban mo, parang seryoso ka masyado, parang hindi ka nag-enjoy sa iyang company. Pero pag nakasi mong mga friends, barkada, makita ka niya nga, wow, kanang free cake ka, grabe mong rampa, kanang happy kayo ka. So nasa iyo na nga, so mani, uy, kung sa lain tao, happy siya pag sa ako, dili. Or maybe, pwede sad na imong i-ask imong self, nganong dili man siya happy pag ako? Or basin tungod kay kung naa ka, masyado kang higpit, killjoy kayo ka. Sa tinod anay lang, muna akong giingon nga dapat, before mo maminyo, sulod na mo ng minyoon, sa uyab pa lang mo, ipakita na. Ipakita ng imong kaugalingon kung unsa ka mahubog, kung magubog day ka, magmaoy day ka. Nami mga kaila, nga nila sa sinilag uban, wag sila nagpakita kung unsa ilang taras kung mahubog. Karon naminyo na sila, so giuban nila lang bana sa party, ta kung mahubog day siya, hayap pa na first time pa nakita siyang bana kung mahubog day siya kay magsayo-sayo day siya. So ang ending, nag-away, nagbugno, tulo ka aasiman ang bungol. Kaya nga naman, hayap pa na nakita, ay, sabi niya kung asawa, nga din siya day, ana. Ipakita ng tanan mga worst nga side sa imong kaugalingon. Labi na sa tanan nga may plano nga magminyo na, or gusto nimo nga i-test nimo if this person, imong partner karon is mo na ba ni siya ang akong forever? Ipakita na imong worst, ipakita imong pinaka-worst na. Kung mahubog ka, magmaoy ka, ana, ipakita na imong tanan kinaiya, ipakita na. Para po maminyo mo, mapakita na nimo nga, anak day na siya di ay. Ayaw na mo pag-pretend. Para at least kung mapakita na niya imong worst, nimo nga side, imong mga weaknesses, and still, dawaton gyapon kaniya, despite sa imong mga weaknesses, differences, imong mga unsa babaka na kapalpakan, gidawat gyapon kaniya, so mas dako na nga porsyento nga siya nagidi ay. Diba? Ganon. Pas, LB, kanang imong partner nga mag-movie marathon niya, sige panugo. Unsa gyud? Na helper na gyud ko ba? Style ni mo pag mag-movie marathon, pag sugong ka i-pause. Muna nakalami ka sa mga video, mga Netflix, pwede i-pause. Di para sa cable, wala ng cable, mawala na ng cable karon. Eventually, mawala yun ng cable mo ng cable karon. Gina-package sa lang na ipamugos yung nag-package sa internet para lang yun mahalin ng cable. Pero sa tulad anay lang, pawala na ng cable, promise. 3 to 5 years, wala na ng cable. Puro na Netflix tanan. Kaya may ng Netflix, kung malibang ka, pwede mo i-pause. Diba? Danilo Yap Jr. Oy Danilo, musta diha? Kanang bago pagani mo nagkita, kay busy gikan sa work, isapot naman dayon. Makasapot din niya kung dagway. Oy, sa tilod anay lang Danilo ha. Kung magsagunso na galinan na yung ana, tatalag sa pa mo nagkita, tapos kung magkita mo, away dayon. Wala na. Muna na yung mga ginagmay nga mga sinyalis nga padulong na sa way klaro. Padulong na sa burag, may pag magbulag-bulag ta sama sa tais kanding. Na, di ba, nganong makipag-uyab man ka? Nganong makipag-uban-uban man ka sa imong hinigugma? Ngano man? Because, ang imong gusto, kay maging happy ka. Happy ka to be with her or to be with him. Ganang ka makipag-chika, ganang ka mag-ana. Pero, kung ang inyong panag-uban ay iyahang kasapot, sa bagay na may sapot na kanang, usay tawagani, kanang manya, kanang gamanya lang ba?
gusto na niya nga manya-manya ni mo sa imo siyang puyo-puyo kon, pwede ra pud na. Pero kung magsigi na, tapos namuyok na ka pa, dili-dili gihapon, ay, iparok eh. Ayaw pag, ay, sus, Ginoo ko. Kadyo lang ba ako sa ning balikon niya akong kwan, be? Pina naman ni activate phone. O, active mo din eh. Ang among poll question, kung na kay gusto ma-COVID, kinsa man, mga taong manhid, mga taong pa-fall, mga taong di kapatak pero kusog mukha ng pulutan, mga taong nga batig nawong mga taong nga batig nawong pero itsuraan ng uyab. So, kaya kaya. Lagot kaya kaya. Relax lang niya. Tricia Halagat, Cheryl Travillas, si John Laruda, kanang partner nga manhid kaayo. Di ka balo magunaw na bisang pagpanglaba, pagluto, pagkaon, bata, ikaw pag yun. May pagkakulalang tanan. Basig gianad po nimong again sa relationship. Pag agianan na galing nimo na imong partner, lison na kayo na ipa. Now, ingani ra ng buhaton. Sometimes, ang style yun nimo dia, ipa-feel yun nimo sa iyaha ang need na kailangan siya maglaba. For example, itry galing nga, ayaw sa paglaba, ayaw sa pagluto, nagbantay pa ka sa bata, para makita niya ba nga, unsa man ni way pagkawat, wala ko pagluto nga nagbantay pa kong bata. Tapos sama ito ng labuno, wala mo ko sinina, lagi po kalaba, kay lisod man kayo. Ana, para siya mismo, makita niya nga, uy, lisod man rin no? Ana ba? Para siya mismo ma-feel niya nga, lisod yun di ay. Anay mong buhaton. Kanang mangutana og unsay sudanon or unsa kaunon, nya ignon ra ka ikaw bahala. Nya paghukan nimo moingon din og unsa man imong giluto maura ni. Erika pagabulaan kana sang sugtan kuno ti tabi pero mahay-mahay. Ang labas nila mula ka sa bagay lay po na. Kana may ka lakaw sa kulog inay ko na ko ba. Sige, lakaw dito. Pag-enjoy. Lakaw dito pag-enjoy. Sige. Tapos, kadlaw din uli ha. Sige lang, ako rin po di sa diri. Pasagdiir ako diri, pasagdi ko. Kana ba, gitugtan ka, pero pinabundak. Ikaw may na actually, di man may close yun. Di na lang ko lang. Muna na yun. Manangid, pero daghan paghapitan, biglang liko, kumbaga. Puting Rosas, kanang nag-uban mo, pero ang iyang yun na o kasing-kasing tuwa sa lain, lawas ray mo. Kasakit ba, Sakit no, kanang nga nga style, no, kanang tamay mo gingon nga. Nag-uban man ta, kita man nag-uban karon, pero nganong dito makasapikas na gawna-una? Lisod kayo na ba? Lisod kayo na nga style nga kita man tanay nag-uban pero ngano man ay nga naman na itabo. Ay, hirap. Si Randy, kanang mingon og going nako pero naligo pa di ay. Alam ka na nakins, di lang na sa imong problema na, pati sa imong asawa ko siya, bugsatanan mo na yung problema. Ang dili mo masabtan nga batasang binuhatan si mong uyab, tinood man na, kanang may kang asa na ka, doon na ka, nanak ko sa kuan, nanak ko sa lapasan. So kung gikan siya bugo, kanang lapasan, actually napala sa kugman. Atrasi na gamay. Pag may asa naman ka, pasulod na ko sa inyong gate. Actually, layo pa na sa mga pikas barangay pa na.
Marcelo, ipakita gyud ang batasan na kanang imong utot dakpon dahil ipasimot sa imong paris. Kana, grabe, brutal na kayo. Tapakapini na lang pong naiunod. PJ, Choy, sakto jud na Sir Bern, mong ako na jud gipakita nga akong asawa tanan. Ba, para wala nagigubot. Mayang gabi! Ma'am Joy Martinez, yung nagtanaw karon sa Baltimore, USA. Alas 8:25 sa buntag karon diha. Good morning. Good morning ni mo diha. And also, Karen Castro, kang batasan ba na siya man unta, gisugo nimo pero ang ending ikaw na Japon ni buhat sa imong gisugo. Sometimes po, ang buhaton ninyo, imong iluhon kung unsay strength sa imuhang partner. For example, kung ang imong partner may siya muluto pero di siya ganahan maghugas og plato, so nga na lang, o lang, ikaw na lang tigluto, ako lang hugas plato. Kung iyang strength kay hinlo-hinlo o ano, di ikaw ana lang, din ako na lang. Or bahin ba? Ako'y laba, ikaw hay-hay. Ako laba, ikaw kuan. Ang problema po kasagaran naman good. Munang uban ay tapulan kay ibutang na itong, ang pangutalan ako dali. Unsa man mo, nakipuyo mo? Musta na yung problema sa kanang nakipuyo ka? Kaya kung nakipuyo ka, magsalig kay naay mga igsuon, naay mga nanay, nga mutabang, munang tapulan tirada ang bana o asawa. Pero kung kamurag yun, sige, pag di siya muhugas o plato, ayaw hugasi para patas mo, para ba? Hangtod sa inyo mga plato, mulihok na kay gipang lukdo na sa mga ok-ok. Ayaw glaba, mo saan ay problema? Mo na isa sa akong nakita, labi na kung nakipuyo mo. Muna tendency magsalig, labi na kung, for example, nakipuyo mo sa pamilyas laki or pamilyas bae. So, ang tendency, bahala ko siya buhaton. Magsalig man, kaya na may mulihok, na may mo trabaho, mama or papa or isuon. So, muna may na magsulo mo. Kamukha mo rag yun para muna itirada na. Danilo Yap, lisod yun basahon ng utok sa babae. Saan ko mag-check ka na. Kung mag-away bito ta, pag ang babae mo hilak, give up lang ta mga lalaki. Okay na. Pero kung mag-away ta, tapos ang lalaki mo hilak, malaparuhan ta. Guilty ka no ha? Guilty ka. Ano ni hilak man ka ha? Ni malak ka. Si Marian, dili kabalotita kay maong gaawayon siya. Hay! Amaro Kababan, Amaro J. Mark from Barangay Tablon. Idol Berno sa akong pagpatirik sa mata sa babae. Ay! Kasarap. Ipadala sa ako din babae para ako ma-feel. Ma-feel na to. Karin Castro, may gabi Tita B, watching from Cebu. Oy, hello na sa Sugbo. Kumusta niya? Hello na kasay. Again ang atong question, ang dili nimo masabtan nga batasan o binuha sa imong uyab. Ang poll question na to, kung na kay gusto nga maigo sa COVID, kinsay mong gusto maigo? Mga taong manhid, mga taong pa-fall, mga taong di kapatak pero kusog mukaon, mga taong nga batignaw pero itsuraan uyab. Kana, medyo bitter ka niya. Ha? Sige na, biya itong tanahon. Sumni. Sige na, be. Tanaw na to. So far sa atong poll question, ang 37% pinakataas katong mga taong di kapatak pero kusog mukhaon og pulutan. Mo'y number 1. Gisundan sa 30% ang mga taong manhid. Tapos, mga taong pa-fall. O ulahi dayon ang mga tao nga batig na wong pero itsuraan og uyab. Mary Grace! Akaso, kanang maglagta silingan niya manawag kong dugay. Okay. Mo naman ni ganina day. Isa ka na po balik. Kanang paakon og kusion lang kag kalititabi. Ay! Kalami, sana all. Sana all paakon.
So, nang gigil, lugar ng gigil. Ay, kasarap. Gemma Villaver nga nag-send of 50 stars. Ay, salamat. Shout out sa Villaver family sa Davao del Norte. Kumusta mo dia? Michael Angelo, siya kanang mag-request niya, dili matughan, magsuko-suko niya. Grabe na tong puyok na. Muna akong gingon sa nga, sana all, maayo mo puyok, sana all, sana all. Neil, Kiblat, Monreal, shout out to watching me sa akong husband karon. Ayan. May gabi, shout out na nayo sa akong uyab nga si Chacha, John Galan. May gabi tabi shout out. Nananaw mi sa akong uyab nga si Chacha. Hello Chacha, hello senta nandiha. Si Toff, kanang imong giludan pero dili manawag. Kadyo lang. Kanang style ba nga maghatag og load ba? Ani sa na siya. Sometimes man god na yung mga lalaki, bisag wala nang ayo ang babae og load, ilang giludan. Tapos karon wala mo text, wala mo kon sa inyo ha. Suko kay mo diha. Well, unahon sa nato, kung nag-load ka, unsa man na nagsabot mo? Okay ra kung nagsabot mo, ningon mo nga sige, loadan ta ka, basta kay mag-reply ka ha, kung loadan ta ka, o di okay ra ko ana. Kaya nagsabot man mo, pwede ni mo sa singlon nga, wala ka text, di ba ingon ka nga kung mag-text ko mo rin. Pero kung wala mo nagsabot, ikaw ra diha nagbuot nga magatag-hatag o kuan niya kanang load. Ayaw pagbuot kung di siya mo text ni mo. Wa man day kagisugo, ikaw sa bitaw. Na yung mga ngana, ludan ni mo, giludan. Tapos toto, dugay kayo naka-text. Tapos suko kayo ka, anong maka nag-text? Ay, sorry, na busy ko. Dili mo madawat. So, sa lugar, pag ludan ni mo, dapat mo reply git siya. Again ha, kung utrohon. Kung nagsabot mo nga, sige, ludan ta ka, basta mo reply ka na ako ha. Kung yun siya nga, nagsabot gali mo ana, o ka na, pwede ka maningil. Pwede ni mo siya ingin nga, oy, sa mani, oy, o wali ka nagkuha, di ba, nagsabot, na, pwede na. Pero kung ikaw na kayo nagbuot-buot og load, nagatag-hatag og load, wag mo nagsabot, imo kay naghatag lang ka kay, borag pili ni mo, love ni mo siya, na, para may nalang na siya ilon. Tawa sa mo reply dayon, or talag sa mo reply, nasuko rin ka, di ka dapat angay masuko. Mo nagsabot. Kana bang manangid siya nga mag-rise with his friends? Nya pag-ubi na to sa messenger, active now siya, sin man lang yun eh. Kapila naman yun na. Pag-open na to sa messenger, active now. Siya, sin man lang yun ta. Kapila na yun sa. So, imong gikalagutan, kung sa iyang mga friends sa chick, basta nagbike pa, mo hindi makita ang messenger. Kaya nag-rides man ka ha? Issue kayo na naka-online. Naka-online ni Green. Tapos imong chaton, di yun mo reply. So feeling ni mo, wow, mas nag-enjoy pa siya. Wow, nasa laing ka-chat. May pa dito sa banyang ka-chat mo reply. Ako diri ganyan online, wagi chat-chat. Tapos imong giteksan, naniud to na ka. Yun din siya nga, ay, naniud to na ka namin gikuan. Tayo mo rin reply nga. Wow, kung wala ko lang utana, di siya mo text bay. Pariyaram na mo nag-ununhanay ba? Grabe yung kaayo eh. Sa bagay, kung dugay na doon mo nagkita, tamuragin na inyong mode of communication, ang inyong mga chat-chat, may na lang sa chat-chat. Tama, may sana mag-chat-chat. Pero kung sige na mag-uban, tapos nakalakaw lang siya, tapos para sa mo issue kaya po kayo ng di din sa diretso makareply sa messenger, ay grabe, possessive ra po kayo na. Masyado na kang possessive, tuok ra kayo. Again, akong utro na, kung dugay na mo, long distance ba ka mo, or talagsara mo kakita, so ang inyong mode of communication is more on ano lang yun perminti, kanang, kasi tawag ani, messenger lang, from time to time, so pwede na ka magmahay nga, grabe, huwag yung siya nag-message, huwag siya nag-reply kay, siyempre, mo man na inyong mode of communication. Pero kung sige mo sige na mo uban, perminti mo mag-uban, tanalay one time nakalakaw siya,
Tapos, imo siyang gi-message sa messenger na, suko din kay ka kay, anong di siya mag-reply nga, nakita na ko nga naka-online ka, medyo possessive na sa kay ka na. Okay? No? Huwag masyadong ganon. Ayaw kayo palabi o kwan, stricto. Kahit boyfriend o girlfriend mo, nagyan po may mga sariling mga world. Nagyan po na yung mga palang, baka nag-moment na siyang mga friends o guban pa. Basta ang importante naman ka mo yung moments po, doha. Hayaan nyo mo na sila, okay? Si Alvin, oy, pamilyar ni si Alvin. Kanang gusto siya mukaon og Jollibee, pero dili siya mukaon kung dili pod ko mukaon. Samo! My boy lollipop, you made my heart go giddy up. Samo kayo, Samo. Samo kayo ka. Ay, kasarap. Sana all. Mga manyahon siya na Alvin. Basig pala siya mong ate Alvin. Yan, manyahon gyapon ba? Nga, kuan lang. Kanang, di lang galini mo mauban ka, Jot. Mingaw na dayon. Tapos ipagi-agi dayon sa anak. Ang anak rin mo ipatawag. Hello, Daddy? Daddy, where are you na? Ang anak mo gisugo, pero actually, ang mami yun na mo gimingaw. May nga nga mga mami, nga kunwari, padi kay halata nga gimingaw sa mga bana, padili kay halata, ang anak mo ipatawag. Ang cellphone sa mami. Hello, hello, hello. Hello, Daddy, where man ka? Madungan mo sa likod ng mami. Inay na nga, uli na. Uli na, ingon ni mami. Hello dia kang Melanie Dayo. Good evening, Tita B, watching from San Martin, Villanueva. Oy, hello. Apa ba San Martin, Villanueva na si Jeric Imano? Kapitan pa ba mo dyan or ex-kapitan na? Mingo, Alex Prim, pa-shoutout ko, Idol Burn from Kuwait. Lami na kayo uli, kaso problema pa. Pastilan. Daddy, God, hello. God Goody family. Nari Neho Zambas, watching from Singapore. I-good night ko kang Kabuchi. Again, ang atong question diri, ang dili ni mo masabtan nga batasan o binuhatan sa imong uyab. Maying gabi pwede mga yung Gcash pang online sabon lang. O sabong lang. John Christopher Laroda, kanang pong partner nga masuko Tita B og dili ihatag ang tanan sweldo sa iya ha. Di tabinlan masin 5 pesos. Huy. Grabe sab. Basig grabe ka kagastador. Ngano mang ihatag tanan? Or basig kung ikaw naghawid, wala na nabilin. Mapadulong sa way klaro. Or style ni mo, mangupit na lang kadaan before ihatag ang sweldo. Or mangayon lang kag allowance everyday, tamo na imong ipunon. Diba? Pero sa bagay, ako galing, mas galang ko akong asawa mo itighawid sa Dutch, kay gastador man ko. Michelangelo, kanang imong uyab sa baan sa text or tawag, pero sa personal, mura man og namatyan, manimaw ang bakbad imo istorya. Uy, tinood na, nga na biya good. Nga, cheka kayo sa cellphone, sa text. But ang problema, pag magkita na, hilo mo na di ay dayon. Ala, uy, sa mani, uy, barag di anak ba? Pero, I mean, like, to be honest po, munang kung ingana siya, so medyo di pa siya confident. That's why the more mo magsigi gawas, magsigi mog-date. Kapi-kapi, ato 7-Eleven, coffee shop, suban simba. Kaya mean to say, kung dili pa kayo siya mag-istorya sa imuha in person, medyo napay, barag kulang pa yung confidence. Or ang style ni mo, pag medyo namagitaw nga di hilomon, so
more on questions ka. Ikaw mo'y mangutana, o kumusta man ang kuan? Para siya mo'y more on sa talking. For example, like, nag-uban mo, kanang imong isulti, kanang mga puros question para siya ang tubag. Tayo ni mo nga, paki-explain in one lap sheet of paper back to back. Para taas ang iyahang pag-checka. Okay, nga lang style dia. Gemma Villaver, hello. Kim Johan Capio, LDR dyan mi kuya. Muna akong kamayan, perminti, layo kayo ang Saudi. Muna na problema. Basta lagi-lagyo. Muna problema. Balong Ruiz, ka lang mag-date mo, unya, pangutanon mo, ahay ang gusto mo ka. Dahil inunra ka, ikaw bahala, pero ang ending masuko kay di niya bet imong gipili. Tinoon. Ay mga ngana, sige, order. O sa itong kaunon, order lang niya bisag unsa. Ta nag-order na ka, pag-serve na yun, unsa man na. That's the problem. Damon Dalton from Florida. Watch La La Land. Both your destinies were where to meet one point in time to be successful, but were not meant together. Kajod lang, naglabad akong ulo ato. Betsy Rose, Bernie from Initaw, nagtanaw sa lingating Bukidnon si Mandaragat sa ano na makas Bukidnon nga Mandaragat ka man di ay. Sabero family. Tricia Halaga, kailang gustong tanako siya ipapaminaw aning imong program karon Tita B kay daghan advice makuha pero lahi ang gikabisihan. Ikuan lang ni kay ako man ning gina-upload sa Spotify. So, maminaw lang din mo kamulumog drive, ipapaminaw lang din sa Spotify, Bitok University Podcast. O Nadia, Basing Casado Bosking, Stephanie Lapira, Okang Mortola Balistoy from Maramag Bukidnon. Next week magpamaramag ko ha. Tana magkita ta dito. Alright? Ang atong poll question be, kung na kay gusto ma-COVID, kinsa man imong gusto ma-COVID. Sige daw be, ako sang akong utron be, tanan na to kung pila na ba? 37%. Ang gusto nila katong mga taong di gapatak pero kusog mukha ug pulutan. Ang 31% katong mga taong manhid. Ikado ay katulo ang mga taong papol, o katong ikaupat mga taong nga batig na wong pero itsuran og uyab. Alang, batik pa kag naong. Ano bito mo yung mga, lasayang kido, gwapa kayo sa tayang uyab pangit. O sa lugar, kung pangit ka, dapat pangit po ni mong uyab. Saan ay resulta? Good evening, Kuya Barang, watching from Valencia City, Bukidnon. Gibali ni. Montejo. BC sa ML, Dagan. Jules Gapas from Abu Dhabi. Hello, Sentanan. Loisy Aguilar sa Talakag, Bukidnon. Hello, Sentanan dia. Salamat sa inyong pagkuhan. Again, ang atong Tita B, may gabi Tita B is brought to us by Sabroso Chocolate. Blue Energy, tomorrow na naputay draw, mga atong naputag 10,000 pesos, so guban pang mga prices. Tak-tak, computer vendor, ang set up sa akong computer. Dirt Bag, kung kamo gusto magpalabada, barato lang per kilo, download na mo sa app sa Dirt Bag or bisita ilang fan page. The Colon King, agay para healthy, para perminti ma-detox ang atong mga tinaay para hinlo perminti. Try na mo aning The Colon King. Of course, Cherry C, ang pinaka-powerful nga vitamin C with iron and Kamo extract. Kamo extract mo ng pinaka-powerful nga vitamin C. Uy, masoy fighter wine. At tangin ninyo mga bago na mga ilimnon sa fighter wine. Ang pinakaganan ako kailang karoon ay drink barista. Ganahan kay ko. Rescue alcohol, ha? Perminti magdalag alcohol para safety. Don't forget mag-rescue alcohol. O syempre katong mga sa inyo mga angkol, sa inyo mga magulang, sa inyo mga uyuan, na di na mo ba yung mag-ilo, medyo luya na, or perminti gahi, pero ang problema,
Dili mo function kay busy nagiging panguna-una. O mo na ni siya Biramax capsule. Mas gahi, mas lami. Ang Biramax, available ni siya sa Save All Pharmacy, sa Oro Pharmacy o sa Parmasya Oro. Muna sila tanan dia. Daghang salamat sa akong mga sponsors. Thank you very much. Again, ang mga dili nimo masabtan ng mga batasan o buhatan sa imong uyab. Muna kabalo mo nakaderive mo ani nga mga question. Kay sa tinud anay lang, before getting married, ipakita na ninyo again ang inyong mga kinaiya, inyong mga batasan, inyong mga binuhatan. Ipakita na ninyo na, labi na kung gusto na mo settle. Because dagan kay problema ingana, nga magminyo dayon, ang ending dito pa mo mag-ila-ila. What if pagpaila-ila ninyo nga minyo na mo, maglisod na rin mo, kung wala ba'y divorce, o pa'y mahal kayong annulment. Lilisod na. So munang, okay na primero, mga first month, magpakita sa mo sa mga nindot ninyo nga mga karakteristik, ipakita ninyo inyong mga nindot na mga kuan, medyo magplastikan pa, kailangan humot, but eventually, magkadugay na galing mo, ipakita na tanan, imong batasan, imong binuhatan, imong baho, imong mga di maayo nga past. Oo, iyagyag na tanan kung gusto nimo nga siya na gyud ang imong mahimong forever. Para kung makita na niya again ang imong differences, makita na niya ang imong mga apan, ang mga hindi maayo nga kinaiya, at least, kung madawat niya pong kaniya, despite atong imong mga di maayo nga gipakita, o meaning to say, he's the one or she's the one. Diba? Akong COVID si X nga namiyag kalit. Ano sa daw? JC Bareste, hello diyan sa Cebu. Sa mga nagtanaw sa Cebu, daghang salamat. Napuday sa Biramax, napuday sa Diamond Pharmacy. Diamond Pharmacy. Save More Pharmacy, nana? O Save All Pharmacy? Okay. Pasada Tita B, working from home, freelance, VA, programmer, ability ko ever seen, because daw akong client from UK. Oh, social. Hello diyan sa tanan sa may UK. Joy Beans. Oy, kato mga followers na ako diya, kung wala pa mo nakasubscribe sa akong YouTube channel, paki-subscribe Bitok University. Na ko i-upload karon amin nilito. Nindot kayo, funny siya bibo. Please paki-subscribe. Katong na mga Instagram diya, paki-follow ko sa Instagram, Bernie Bitok 2 o Bitok University, ha? Kasi pa mo ba? Og, syempre sa akong fan page, ayaw kalimti, Bitok University. O katong mga hilig og TikTok, ayan, come here. Paki-follow sa iyang TikTok. Kung sa imong TikTok account? I forgot. Nasa akong fanpage akong gi-share. You forgot? Mo na, lisod makipo yung pangalan yun. Kalimot na. Cookie Cute 2021. Cookie Cute. 2021. Alright, that's it. How about you, Raver? You want to plug your TikTok? No. Weed for the great or weed? Si Aya, Konsuman. na kay TikTok? Na. Na TikTok. O sige, paki-plug ang TikTok. Adik ko. Paki-follow sa mga TikTok ani mga bataan na para kuan. No. Alright? It's already 9:59. Again, balikan na to. Last na. So, ang final na to, na score. Ako na i-show ang atong result. Ayun. Kung nakay gusto ma-COVID kinsaman, ang pinakataas, 38%, mga taong di gapatak pero kusog mukhaon o pulutan. Ang ikaduha, 30% mga taong manhid. 17% mga taong pa-fall o 15% mga taong mga batig na wong pero itsuraan o uyab. Mao na diyan. Tita Bia sa kakapalo, ambot lang sa akong buhaton ani. Salamat sa inyong tanan. Wala pa may Biramax Drisibo, tita. Wala pa. Puhon. Nanay Biramax diha. Okay? Dahan salamat. Alas 10 na. Thank you very much. I love you all.
Thank you again sa inyong pagtanaw. Paki-like, paki-share ani. Katungo ba na akong mga previous na akong mga episode na ako'y podcast sa Spotify at lang mo sa Bitok University Podcast. Okay? Paki-share ani. See you. Bye.